Gipresentar sa kapulisan ang gitumbok nga utok sa pagpusil patay kang Pastor Crisostomo Maternal Jr. kang Mayor-elect Tomas Osmeña. Ang pagpatay giingong bunga sa kahadlok sa gitumbok nga mga tigpayuhot sa iligal nga druga sa Barangay Bonbon nga itugan sa biktima ang ilang iligal nga kalihukan. Si Chona Carion sa report. He ordered, sir. He ordered. But who paid? Who's the mastermind? He is the How much did he pay? 30,000. Alas 11 pasado kagayang buntag gipresentar nila ni Senior Superintendent Benjamin Santos ug Superintendent George Ilanan ug ubang opisyal sa kapulisan si Gary Daclan ang gitumbok nga utok sa pagpusil patay kang maternal. Wa hinuoy ganting salapi nga ihatag si Osmeña sa mga pulis nga nakasikop sa sospek. Gihulagway ni Osmeña nga aktibo sa kampanya sa illegal drugs si pastor ug mitabang og kampanya sa mga kandidato sa mga BOPK. Wala, buhay man siya. Wasan mangon. Wala. Buhay man siya. Basta akong tanaw. Nga naman, tindog pa siya. Nasuta sa kapulisan nga gipapatay sa grupo ni Daclan si maternal sa Kabalaka nga ibutyag ang illegal nilang kalihukan. Ini si Gary was thinking na katong army to gilid ni pastor to arrest them. And if you go to Bonbon, wala man tao doon, kukunti lang ang tao. Pag dumating ang mga military, siyempre mga these people, these drug peddlers. So naano sila parang natarantar. Sa habig ni Daclan, iyang giangkon nga tigamitan og tigbaligya og giniling drogas. Midugang siya nga adunay laing tawo nga nagsugo kaniya pagpapatay sa pastor. Kung na mga army nga mo, ano dia, ito na mo ipadakop mi. Chona Carion, Balitang Bisdak.